Nya, ikaw dito na nga si Carillo, sir. Nya, sa galit ang ngalan ni mo, sir? Si Stephen ko, sir. Wala ko mangutana ni mo ngalan, kasi ako ang gipangutana, dili mo Sa ngalan ni mo, sir? Si Randy Ilarot na siya, sir. Ikaw ba? Ganira ka sapaw-sapaw. Hari ka likod. Hari ka likod ba? Wala ko labot ni mo kung ngalan ni mo. Dili ikaw kung interview. Sir, unsa ka itong ngalan ni mo, sir? Randy Ilarot, sir. So lang di larot, unsa man to'y hinungdan gid ato inyo ang away ka atong miaging adlaw dito ha atong unahan. Kay kuan mo gud. Tungod lagi sa sigarilyo, sir. Kay kaning Randy nangayo ni Dokyo, unya ang Dokyo anong ihatag kisa may malipad di katagaan. So kani giingnan niya si Dokyo og dalo. So ang Dokyo nasuko, sumuoto silang duha gininong gabay. Ikaw ba ganihar gid kag paipal-ipal. Hato no gawas ato na. Di naman pud ikaw na akong interview si Sir Mapod. Anad di ka? Ya sir, unsa maghihitabo ato sir? Muna yang gisulti na, sir. Muna diha. Si imbis si sir ako ang patubagon, ikaw na mo tubag. Ya sir, mangutan ako sir, asa man dapat tay mo samad atong Dera sir, muna si sir. Muna yang samad. Tanawa. Oh? Kanang kutsilyo og wala kalapos, buktot. Ikaw ba ganihar ka. Sige gipalipal ka. Dili ikaw na akong interview. Hawa to. Ato ka. Si sir na akong interview, dili ikaw. Na asay sa aning samara sir, napakailaing samad sir. Naapa na si samad sir, dari sa iyong bagtak sir. Oh, kani, og wala din ni maupareg dali. Pungkol ni siya. Kay ato bitang hitabo sir na kuyawan gimi. Kaning mga taga ng barangay dire kuyawan mi. Kay gakamulo ng dugo, kay kasubag mo tag dugo. Mung nakuyawan mi kay kasub na hutang tag dugo, patay. Bas, ikaw may ganahang mamatay. Ang ganihar ka palipal ba? Ikaw sa mga kanakuntugan naman ko sa ibis interview ko tarong doon. Ikaw makalangan. Makalangan kang buanga ka. Ya, mura man na siguro to, sir. Mura sir, yan naman dito kantahan sir. Ya, asa man dapat na ko makita ng kaimo ka enkwentro ng sa tungalan? Si Dokyo sir? Oh, darito sir sa Jigan. Asa man na Jigan? Sapa na sa sir, narito nangaligo mo to sila. Nya napakaron. Naparon to ito sir. Nahala mo atuan. Salamat kayo. Sige sir. Ani ara kita karon sa pagihingalan nila Jigan ato pangitaon ng ngalan og Dokyo. Ayo manyapon. Asa man naghihingalan niyo Dokyo hani kinaaman kuno aning Jigan. Turo ako si Dokyo. Ay, Dok, marker Dok, wag ko interviewon. Ano sa? Adi sa kaya ko interviewon, naritil ka ni. Danlog man dahil hari inyo ang kuan. Nga naman di ay? Adi sa hari tunga sa hala. Hari ko, pagmamara ka na ko interview. Pag ginahinay kay, danlog kayo ng hana Isa man na mo interview di ay? Adi sa ano, pastor ka. Ato bang sa kamera, O sa ganit yung ngalan na to? Dokyo. So Dokyo, ikaw tong ka-encuentro ni Randy at aging adlaw. Ako, nga naman di ay? Pwede ba ni mo isugid sa ato ang mga viewers nga unsa magitong hitabo kay nakapangutana naman ko ni Randy kaniya unsa magitong hitabo Si Randy magod mangayog sigarilyo na ko nya di ko manghatag. Dayon ngano matuing abot pa magid sa punto ng gainato mo na hitabo mangitaw. Alangan mamo di man mabutanan ang di man ko manghatag kay natural mahal ni sigarilyo. Ako gapalit wala sa gitampo. Tagan din ako na. Sana na po kay punto aron pero usa na mapudagay kabuok sigarilyo na iya ang gikayo. Bisan pa kay tagjis kay ng sigarilyo Marlboro ron. So matawag na to nga ikaw dalo. Isay dalo. Ikaw. Ingon si Randy kani anak ko. Dili ra ko manghatag pero dili ko dalo. Ingon si Randy na ko nang dalo kuno ka kadi ko bisan ko sa kabuok. Di na magdi ko manghatag kay ako anang pinalit di na iya ha. Ngano dinalo pa na. Ngano mapung ako mahimong awayon si Randy man po nang ano mo magdalo ko? Dalo dagay po ka tinuod. Dalo karon nabuang man na siya. So ibutang nato ane kay ingon man gid si Randy nako ganiha dalo kuno ka nanalaw pa kuno ka pagkahuman ana Isa may nanalo. ikaw lagi Isa may uni mo. si Randy Sige ikaw mo talawan. Sige ikaw mo talawan mo na mag. Ano lagi tinibyo na ko magay na ka? ana ko may mong awayon na hoy ayan ayan tabang ay tabang kamera tabang